Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa usa sa akong mga kasinatian, isip pare, naimbitahan ko nga magmisa sa isla sa Kaubian. Usa ka gamay nga isla nga unahan pagamay sa Ulango, sa Lapu-Lapu sa probinsya sa Sugbo. Aron makaabot didto kinahanglan pa mo sakay og pambot o pag-abot nimo, simple kaayo ang kinabuhi sa mga tao. Hilom, peaceful, layo sa kasaba sa syudad, og hastang daghana og mga bata. Sa bata pa lang, mapuno na ang kapilya. Human sa misa, namisita kami sa mga balay, labi na sa mga masakiton. Ug usa sa among nabisitahan, mao ang usa ka tigulang nga babaeng masakiton. Nakuratan ko kay sa among pag-istorya, mingon siya nga kaila siya nako. Natingala ko giunsan niya pagkaila nga lisod man maabot ning islaha og nihit ang biyahe padung sa mainland. Gawas nga masakiton na sad siya o lisod na magbiyahe-biyahe sa dagat. Tas niadtong gutlua pa pod mi nagkita. Ningon siya nga tigpaminaw di ay siya sa among radyo. Ang iyang radyo naarag yod sa ilang altar tapad sa krus ug sa mga santos ug kada misa nga madungog niya sa radyo magdagkot pod siya og kandila. Dili siya makaadto sa simbahan apan ang simbahan nahimong duol kaniya tungod sa kahimanan sa komunikasyon. Kini nga kasinatian maoy maayong dala nato padung karon sa ebanghelyo. Si Jesus wala nagpabilin sa sinagoga. Human sa pagpanudlo o sa pagampo, miadto siya sa balay, miadto sa mga masakiton, miadto sa mga tao nga dili makaduol sa sentro sa relihiyosong kinabuhi. Ang Dios nga atong gituhan, wala maghulat nga kita ang muadto, kundili siya mismo ang nilakaw padung kanato. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si Jesus duol sa mga masakiton o sa mga nanag-antos. Sa Ebanghelyo, humandayon sa sinagoga, misulod si Jesus sa balay ni Simon. He approached, grasped her hand, and helped her up. Miduol siya, gigunitan ang kamot sa inlo ni Pedro o gitabangan siya nga mobarog. Ang Diyos wala lang nagtudlo gikan sa layo, siya ni duol og nihikap. Ang paghikap ni Jesus dili lang pisikal nga buhat kundi spiritual nga pagpadayag. Sa kultura sa ilang panahon, ang sakit usahay giisip nga sumpa o silot. Apan pinaagi sa iyang paghikap, gipakita ni Jesus nga ang masakiton wala gisalikway. Ang paghikap ni Jesus mo ang paghikap sa Dios nga nagpasig-uli sa dignidad sa tao. Daghan karon ang masakiton, dili lang sa lawas, kundi sa kasing-kasing ug sa hunahuna. Mga taong nag-inusara, mga taong nag-antos sa kahadlok, kadtong mga naay depression ug kadto usab mga naay kakulang sa pagtagad. Ang panawagan sa ebanghelyo mao nga ang pagkat-o nato sa pagduol ug pagtagad. Sama sa akong kasinatian sa Kaubian Island, usahay ang pinakanindot nga tampal mao lang gyud ang pagpangumusta, ang ato pong pagpaminaw ug ang atong presensya. Kinsa man ang mga tao sa atong palibot nga nanginahanglan pod sa atong pangumusta, sa atong pagduol o sa atong pag-atiman. Ang pagsunod kang Kristo nagpasabot nga atong dadon ang simbahan ngadto sa mga dili na makaadto sa simbahan. Si Jesus duol sa mga masakiton ug sa mga nanag-antos. Ikaduhang punto, ang gahom ni Jesus nagikan sa iyang lawom nga relasyon sa amahan pinaagi sa pag-ampo. Human sa usa ka taas ug kapoy nga adlaw sa pagpang-ayo, ang ebanghelyo nag-ingon, rising very early before dawn, he left and went off to a deserted place where he prayed. Mark 1:35. Sa kaadlawon pa, nibangon siya og miadto sa usa ka hilit nga dapit ug didto nagampo.
Ang kalampusan sa misyon ni Jesus dili tungod sa iyang kasikatan o kadaghan sa iyang gibuhat, kundili tungod sa iyang pag-angkla sa Amahan. Bisan daghan pa ang nangita kaniya, mingon siya nga kinahanglan pa siyang muadto sa laing mga dapit. Ang pag-ampo mo'y naghatag kaniya og direksyon og kalig-on. Bitaw, daghan nato ang permi busy. Trabaho, pamilya, simbahan, ang atong mga panerbisyo. Apan kun wala ang pag-ampo, maupos ta. Ang pag-ampo, mao jud ang mag-charge ato. Ang pag-ampo, dili na siya pag-ikyas sa mga buluhaton, kundi tinubdan sa kusog aron makapadayon ta sa atong mga buluhaton. Ang pag-ampo mao ang atong koneksyon sa Dios bisan asa pa ta. Ang mensahe dinhi mao nga ang misyon og pag-ampo dili gyud mabuwag. Kung gusto nato mutabang sa uban, kinahanglan usab ta muhunong usahay aron makakuha og kusog para sa atong kaugalingon nga nagikan diha sa Dios. Ang gahom ni Jesus nagikan sa iyang lawom nga relasyon sa Amahan pinaagi sa pag-ampo. Story time. Sa college pa ko, namin nailhan nga gitawag namo og Miracle Girl. Siya si Pamela Avellanosa. Human sa usa ka grabe nga aksidente sa Baguio, halos wala na'y paglaom ang mga doktor sa iyang kinabuhi. Nagka-blood clot siya human sa iyang aksidente sa bike, samtang nagdula-dula dito sa Baguio. Apan pinaagi sa pag-ampo sa daghang tao, ug sa pag-ampo pinaagi sa intercession ni Saint Arnold Jansen. Nabuhi siya og naayo sa paagi nga dili maipasabot sa siyensya. Ug kini nga hitabo nahimong turning point aron ang simbahan moila sa milagro nga gikinahanglan alang sa canonization ni Saint Arnold Jansen. Ang istorya ni Pamela Avellanosa nagpamatuod nga ang Dios buhi ug naglihok gihapon ilabi na sa dihang ang tao mudangop kaniya sa pag-ampo ug pagsalig. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang tawag alang kanato karon mao ang pagkat-on sa pagdala sa simbahan ngadto sa mga tao. Dili lang pinaagi sa misa sa parokya, kundi pinaagi sa pagbisita, sa pagpaminaw ug pagpakita nga ang Dios nagpakabana. Usahay usa ka radyo, usahay usa ka kandila, ug usahay usa ka pag-ampo igo na aron mabati sa tawo nga wala siya kalimti. Paningkamutan sad nato nga ibalik ang balanse tali sa buluhaton ug sa pag-ampo. Sama kang Hesus mangita usab kita og hilit nga dapit sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi aron makig-istorya o maminaw sa Dios ug makadawat og kusog alang sa atong misyon. Lastly, ang ebanghelyo nagpakita kang Hesus nga laagan nga manluluwas. Misulod siya sa balay, miduol siya sa masakiton o miadto sa hilit aron mag-ampo. Kini usab ang hulagway sa simbahan nga gitawag nga mahimong duol, mahimong mahigugmaon, mahimong masinabtanon. Sama kang Hesus, hinaot nga kita usab mahimong tinubdan sa kahayag, kaayuhan ug paglaom alang sa tanan nga atong masugatan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.